naman besya. Sig sunod-sunod sa iyang pako. Namunot ang ako ang panana guys. Isa Gala-In ang nawong munot para na ikwarta. Palit makaon ako guys. Para palit dog makaon ani guys. Ano? Isa to para Palit makaon. nya dili tabangan si Papa. Katabangin si Papang ko palitan ng makaon. Duha ni sila kabuok na munot guys, pero nilakaw ang isa. Madlok yung videohan. Mani kinabuhi sa pobre. Banat jud og trabaho para na kapalit og kuan, sudan. Kapalit og bugas. Pa jud mangayo og makaon. Ay, giyabo, manong uni mo. Ay, ayabo. Ayaw ko pa. Ayaw ko Papa. Dali, ikaw tig, duhol na rin lubi ni Papang. Dali. Papa, dili ko agi. Pag-iyapang. Diba? Yes. Kuan ko lubi ka ni Papa ko. Paduol. Nagi. Paduol di dapit sa tiil ni Papa. Paduol di dapit sa tiil ni Papa. Diba? Mami, Papi. Dawas ako. Ana ba o tigduhol o ana o. Okay. Ana ba butang diha o ana. Ana diha duol. Tulod nimo ana. Ow. Hello. Di ka kabalon sa on, di pagduhol di ay. Mana man besya, sig sunod-sunod sa iyang pako. Nagbuhay. Tara. Bad man anak ko eh. Bad tayo. Matuwad ka. Mana na iyang binuntan. Ubay-ubay na. Ami cellphone maganda Babay na. Thank you for watching. Bye. Bye. Please subscribe and like my I like video. my- Bye.